Brad. Ang duha ka gagaw. Dungar eh. Ano sa kay tuyo anin duha? Naalagi mo gaw. Sa may tuyo ninyo. Gaw. Nialagay mi gaw kay dako kay mig problema gaw. Problema. Sa unsa naman sad nagaw? Bahin lagi sa among yuta gaw. Nga nang problema ko ng bahin sa inyong yuta gaw. Amo unta gaw ba? Amo lang tong iprindan ninyo ang amo yuta gaw. Saba de gaw oy. Iprinda ko taon. Mao bitaw gaw, amo iprinda nga among yuta gaw. Hindi na lang kami manawat og prinda nga yuta gikan ninyo gaw eh. Ha? Kay nga man gaw. Ay bawo naman ginimin ninyo gaw. Kakusog kay mga mamrinda. Nya mulukat no, way bayad-bayad. Ha? Unsa gaw way bayad? Nalimot na mo gaw. Nga namrinda mo sa una, inyong gilukat, way bayad-bayad. Hastang ba nga, nalimot yun mi gaw.